Ala, usulaw sa sunset, oy. Lagot siguro mo bayuta ka ba? Wow! Amazing! Kalami sa view, uy. Sunset the sunset. Wow! Ang hamis. Hamisa, uy. Sunset! Pastilan! So Ang kinis-kinis, ang laking-laki. Wow! Uy, kapaisip kung sa man kadiha. Di man good, uy. Maka-amaze kayo ang sunset ba? Asa may sunset? Ala, usulaw sa sunset, oy. Haya, hayag ko, sakit ka sa mata. Dako, dako sa luna, uy. Pero asa man ka nagtan-aw dahil kato ara man ang sunset. Wa ba sa ubos mga kinanaw. Duha, duha magud ang sunset. Day! Upaw man na ni kuya imong gitan-aw dahil dili man na sunset. Lang, pari, ha, pareha mo kay silang duha, duha, oh. So weird. Hala. Mura man nagtipos day. Masisira ang buhay mo. Gani, mura man kalu kalu bukiran nga naglandslide. Dako ag, dako ag luna, uy. Oh my God! Pahak man kaayo. Mura magbasa ka nga nagyag baha. Mura mag nagka-landslide. Hala. No. Abi ka na pag-usap sa ginatanaw ng buday pag sunset jud nga. Ang sunset sa kasakit pa man kaayo. Ulo man dito niya ni kuya, uy. Mura pa sa wala si Tatay Idoy diha kay si ayo. Ah, giyay, uy. Ha? Sa to ingon nimo ganina? Sunset? Tarong nga ko ha. Yaw, yaw, wala man gud ya, uy. Ana kahayag kayo ang sunset ya karon. Usa nga sunset laro ako. Wa man ko kabalo nga ulo man dito nimo. Sunset ba? Tarong lang imong sus. Hmm? Na. Yaw, wala lagi ya, uy. Baka ha? Tarong ako. Pareha man gud kay mug sunset gud ba? Usa nga sunset. Eh, sino mo gud imong ulo gud? Ikaw, nakaminus dito sa kuha ba? Tarong ako ha? Basig nagtukad. Na. Dako magagagluna gud. Naglagot siguro imong bayuta ka ba? Tanawa ra gud ang imong buhok ko sus. Mura jud nag airport. Ako, una na lang abante gamay sus Ginoo ko malandingan na jud og mga airport, mga helicopter, Ginoo ko. Lain na nimo. Lain na nimo ya, uy. Tuan to jud ka mama do. Tuwa dito. Lain mo kay kagwatakan. Dai ako lang sunset na nga naman sa babaw dai sa ubos maka nagtan-aw. Makatawa jud ko.